Gusto ba mong malangit? Kinsay gusto nga maimpirno, taas ang kamot? Wa sagi gustong maimpirno. Pero ang pangutana, ganahan ba mong mahisama sa usa ka gamayng bata? Ganahan mo o dili? Kinsay ganahan dinhing maparihas sa gamayng bata, taas ang kamot? Tulo ra kabuk ang malangit. Kay niingon mas Kristo diri kaniha, dili ni siya ingon nga opsyon. Ang iya niingon siya gawas na kung kamo mahisama ni ining gamayng bata, di gyud mo makasod sa gingharias langit. Kuan na siya kana ganing sana definitive gyud ba, kana bang klaro gyud ba nga wa gyud opsyon. Gawas kung kamo, unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Muna'y peligro kayo, kay gusto tang malangit, pero di ta gustong mapariha sa gamayng bata. Tagaan ta mog second chance. Pil na dito sa babaw, man gani ni isa sa dito, nangatog hinoon ang atong choir ba, nangatog. Sige, atong suwayan. Last chance na lang niha. Kinsa man ninyo'y gusto nga mapariha sa gamayng bata, ta sa kamot. Ubay-ubay na. Anagi, wa gyud mo isa. Sige lang. Inyo sa nang opsyon, gusto man jud kamong maimpierno. Karon unsa may kinaiya sa usa ka bata, ang pagpaubos ng bata mapaubsanon. Unsa may kinaiya sa taong mapaubsanon, magsige ra gyud dawat bisan unsay ihatag. Kanang bata bisag tagaan ani mog sinsiyo, kanon aniya. Di gina ni ilabay, tagaan ani mog hugaw, iya ra sa nang dawaton. Tagaan ni mog limpyo, iya ra sa nang dawaton. Sige, lingay mong tupad. Na mudawat ka nako. Pangutan ako na mudawat ba ka nako? Na wamagay mulingi. So, unsa nakas pagdawat, bisa nalas paglingi, wa mulingi. Labaw nas pagdawat, peligro kay taning maimpierno. Tanawa na mga bata, buhi lang gina sila nga sila ra, di ba mag-anam na sila ka hiusa, magkuyog na sila dagan, magkuyog na sila duwa, bisag di na sila kaila, magdinawatay gina, basta pasagdan lang ginimo. Magkatigom gina sila, pero kita sinawayay to the max. Maritisay to the max. Ala, siging daghan kay tag mga kanang conditions kinabuhi. Og tungod aning atong mga standards nga usahay, di gid nato i-compromise. Di makasud ang mga tao sa atong kinabuhi. Atong silingan di kasud. Sa inyo lang ganing balay karon unsa ang pagsud nga duha ka buk pultahan, koral, pultahan pa gyud mindor. Kinuralay gyud hasta ganing yuta ni anang yuta ba? Anang yuta di man ginaato. Kuralon pa gyud kay di paagian. Di mo buhat anang bata oy. Bata di gina mangural. Di ba? Ana day batang nangural de. Kamo dagko sugay mo mangural, suko pa gyud og naimusod nga dili mananghid. Kita din hinindot kay tag koral sa simbahan. Nya ato ginang gibutangan diha og tigbantay. Nganoman aron makasod ang tanan. Ana or makaagi ang tanan. Ginindot sa nato ang agianan diha sa anang agianan padong reskilid. Maunta na ibuhaton sa mangural. Mangural mo sa inyong balay, pero ninduta, hapsaya ang agianan sa inyong silingan, kanang di maglisod og agi. Dili kay basta nakakural na ko, naigo na ning utlanan sa kong yuta, bahala na mo diha. Kay ako ning yuta. Dili ingon anang bata eh. Kanusa man ang bata, mahimong daw. Ibaw mo? Tudluan sa ginikanan.
tudluan kining imong duaan ha, ayaw kini paambit ani yung silingan ng mga imat kinagnaong gubon ra din na imong duaan. Gitudluan man niyang bata kay humble man, mudawat ra man ginabisag unsay isulti, mabutang di siyang inig abot na aning bata nga imat kay ignaong di na ko ni ipakita akong duaan kisay gatudlo ang impiernohonon. Ang bata nga padong sa langit gihimong padong sa impierno sa iyang kadaw kay gitudluan sa ginikanan nga mga impiernohonon. No na siya daw kay mustanan. Ay namalit na demog slat ay. Wa gyud klaro ana niya mo ingon day mo niya palit na magugoton ni aging buwan pa dir. Ay dili mo na mo'y pasabot, wa di ka kadawat day karon og imong kuan grasya day. Wa di ka kadawat. Nakadawat. Ato retong ni aging buwan ang imong grasya. Sa ato pa gusto ka nga kutobra na atong ni aging buwan. Ang grasya nimo. Ang kayo sa padero kay tigumon ko ni para sa akong kaugmaon. Unyag mamatay ka karong gabi Dili jud ka kapalit. Abitay salamat kay daghan na malit sa atong slot. Pila na atong halin sa atong DOPS. Sugod na rabata, sugod na tagtrabaho sa atong kumbinto, himonong kumbinto, pero clearing pa ta, more on clearing. Ato pa na siyang blessingan o niya karong pista man ta karong sa Santo Niño karong January 27, Biyernes. Ato sa nang i-groundbreaking pero gasugod nagtrabaho. So nahalina na sad ta sa atong DOPS og as of yesterday 17,338 na kaslots niya. Ato sang special nga slot para sa atong pagsaulog sa atong pista ni Santo Niño dinhi. Nasa tay Santo Niño's Joyful Power is in JP. Nahalina na sa tag 3,039 kaslots. Pakpakan na to ang namalit. Salamat kayo. Mao ni sila ang dunay kinaiya nga sama sa gamayng bata. Kay kanang gamayng bata kusog kay na mo share sa iyang mga gikalipayan. Ang kalipay niya iya ginang ipaambit sa uban. Basta lagi dili lang gyud tudluan sa mga ginikanan sa pagdinao. No, i-share gina why pag kanang sana, why pag hunahuna unsay imong kahimtang, unsay imong naong ana i-share gina tanan. So karon ikaduha nga angay natong matngunan ang kabalaan sa usa ka bata, ang kaputli. Mao na nga niingon diri sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa nga gipili nata sa Ginoo aron mahimong balaan sama kaniya. Pero ato na nang desisyon kung mupili batas Ginoo nga maoy mo hatag nato sa giya. Gilingi ay mong tupad nyag nato kablita. Ing na kumusta man ka, balaan pa ka? Ano ba kablita ba ing na balaan ka? Nganong di man gid mo mulingi kung ako mo palingion kanang kontra gina ninyo inyong tupad? Kontra na ninyo? O ako mo inyong kontra? Kanara bang dili mo tuman og hangyoon nato? Nasuko man na. So ayo kamong mga bana, hangyo mo sa inyong asawa, inyong kabliton. Ug di gani na mo tubag, suko na. No. Mo na ang katong nilingi niya ning nangutanas iyang tupad, balaan pa baka mao toy tinuod nga balaan. Pero kanang naangwa magtingog, kanang naangwa mo tagad, mga yawan-o na. Naanay daghang yawa. Kaya kanang yawa o musod na nato din ata ganahan sa atong silingan. No? Tanawar ko ng giyawaan, mahigugma pabagod na sa tao nga nadool niya. Dili na hasta gani pare, mahadlok na snaong ana. Ang naigiyawaan, hadlok ang pare. Na tay mga exorcist kana sila, musukol mo na sila giyawa. Pero kamo, mutanaw mo anang giyawaan na pertingil ara gyud. Bebe,
Last na lang na yung chance ninyo. Lingiay mong tupad. Lingiay. Ing na siya. Ing na sugod karon magbalaan na kita, ha? Balaan na kita. unsa may unang first step aron ta mahimong balaan. Atong tanaw ng bata, ha? Aritas bata mo tanaw. Una, ang bata wa gyoy intention nga maghatag og kaguol sa iyang isig katao. Ang intensyon sa bata kalipay gyud. Ang gipangita sa bata kalipay gyud. Muna kamo mga bana o gusto mong mabalaan, ihatag gyud, paningkamot gyud nga malipay ang inyong asawa kanunay. Anong man mumuting? Di mo mo to. Mao magunagod. Niya kamo sang mga asawa, kung gusto sad mo nga mabalaan, ang inyo ra gyung effort, himua ra gyud ang inyong bana nga malipayon. Niya kamo sang mga ginikanan, kung gusto mong mabalaan, paningkamot lang gyud nga kanunay ginang malipayon inyong mga anak. Nawa gyud kaguol. Niya kamo sang mga kuan, kamo sang mga mga anak o gusto sad mong mabalaan, lipaya gid na ang inyong ginikanan kada adlaw. Nya kun ang pari gusto sang mabalaan, lipayon gid nang mga parishioners. Nya kun ang parishioner gusto mabalaan, lipayon gid nang pari. So sa ibaton, kinahanglan dagko naman ta. Kinahanglan kung gusto ko ninyong lipayon, kana palit yung slang. Kana first pa lang na ang sunod ana hog sa kolekta. Ona siya makapakuan. Niya sunod ampingan kining ato mga gamit dinhi, di mo magpasad-pasad anang mga sagbot. Nya di sana ninyo ipangbusdak ng ato mga ludhanan diha nga mura mog nasuko pare. Ibunal gid sa sawog ba pang ana kapoy ning simba we ana. Hinay butang uli. Amo na siya. So ningkamotang malipay. Mo sa nang bata, mo na ang bata duwa ginang ilang, duwa gyud kay nga naman wa man gilaing makalipay, duwa man. Mo nang usahay mainganlan lang na nimong bata og kamuha mga tapulan mo dako sige lang og duwa kay kalipay man ni abot ang yawa nangusi gipaundang og duwa. Ingon ding bata ni anang yawa nagsigang mata kamuha sige mong duwa. Nausahay ang tao ng mga bata mabunog lang kasagaran gyud mabunog ang mga bata tungod sa ilang sigig duwa, nalimot ang ginikanan nga kana di ang gibuhat sa bata makapabalaan. Muna sugod karon ang inyong mga anak kung magduwa na sa computer, ayaw badlongak kuyugi dito duwa sa di arama din makapalangit. Duwa way kan anay way kaon sige duwa awa di ba dali kay mo mga matay wa may kaon mga pasmo man mo pero ini kamatay ninyo maimpierno malangit. Kung ang imong intensyon aron malipay ang imong anak, pulos mo inyong intensyon aron malipay, nya wa na lang mo mangaon aron malipay, kana malangit gyud mo ana. Lagi. Nganong na problema man mo? Langit ra may tumong nato di man kaon. Tanawa magduha mo sa imong anak, sige mong duha sa computer, sige mo gana. Nya hangtod imong anak manghinguy ab. Ngano man kadong ing siya gutom. Siya unsa man ka wa marawar batay lungag dito kay ni am tagaduwa am ta dinhi. Mangundang batag kadiyot nya magluto ta. So sige mo luto tayo hundangan ta ni atong duwa. Sa to pa niabot ang panahon nga gigutom na siya. O di kuyog sad mong lungag or mamalit ba mo ngadto sa Jollibee og namoy kwarta adto ba mo Macdo or anhala mo doko-doko. Ana nya mangaon na mo, human yung kaon,
So namos balay ingon ni mga anak, ma, duha na ta ma. Ingka daghanang labhanan dong. Kana ganing murang maguol man ko magtan-aw. Nya ang bata kay gusto man sang malipay ka. Sige mo, undangan lang sa nina ko kung duwa. Kuyugan tikag panglaba aron malipay sad ka. Nya igo maglaba magduwa na ta. Di ba? Ana ba? Way klaro ninyo. Niya ko nang imong bana mo adtos kabit. Ang saon man nimo siya paglipay. Kana kuyugan nimo ihatod aron nga maayo siyang pag-abot dito. Nya inig-abot mo ingon din ka, dong kanus aman ti ka kuhaon. Ana ba? Para gud nang ihatod ko sa driver nya, do na koy misa nya napailakaw ang driver moingon man, pader unsang oras sa ti ka kuhaon. Ana man. Mo sa imong isulti sa imong bana nya, moingon din imong bana 3 days after lang day. Isa okay, take care. Uli din kas inyo. Ika 3 days, imo siyang kuhaon. Imo na sa siyang kuyugan padong sa inyo. Hastang lipayas bana ni mo anak. Nya, mubuhat mo anak, mga asawa. Wano? Mauna sa atong unang pagbasa, gihisgutan dire, hinaot unta, matod pa dire ni San Pablo, ni Propeta Isaías, ang atong Dios nga mahimong manluluwas unsa man siya gitawag siya og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, dili gyud sa pakig-away, pakigdait. So bisag kabit pa nas imong bana or sa imong asawa, pakigdait gyud ana. Bisan pag gisakitan na katungod sa iyang gibuhat, ayaw gyud wag tanga ang pakigdait niya. Kung galibog na kagunsaon paghimo, patambag sa Espiritu Santo, sangpita ang Espiritu Santo, tambagi ko nga dili unta muundang ang akong paghigugma aning akong isig katao sama sa paghigugma nimo niya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nindot kay paminawon, mao na gid ni ang outcome unta sa atong pagka matuohon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Unsa may kadaugan sa Ginoo ug atong kadaugan? Batok sa sala, batok sa sala. Usahay mamatay ta aron dili lang makasala. Mao nay nahitabo ni Santo Niño, nalansang sa cross si Santo Niño aron lang dili makasala ug aron sadta malipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, salamat. Ingna siya ba? Salamat kay salamat kay nagkakuyog taron. Ay na. Niya, maingon sa siya, hinaot unta magkuyog sa ta sunod Domingo. Di ba? Kanindot ana. Nya katapusan din imong isulti, Pit Senyor. Di ba? O na siya. Sige, manindog na ta.